Madung gabi din yung tanan guys. Alas 6 nakapinting ako kaysa dos undo ning abot. Nagdaday sa utanan gikas bukid. Bitaw. Da ka man si. Pila na jud ko katuig wa kakagingan ni guys. Maguli po na mos bolo pa ko kakaon. Nako ni Nako no ikuan ijang kauban pang tricycle driver nga na sila tanong nga na jang daghana man kuno mao gibalig ja kuno tagtuloy 20 ra. Balik ko panit. Pwede ko mo timpla ha? Di ha? Kana guys, sulo ka buok. Sa labod sana eh. Sa labod sa nga di makitaan. Panit na ka? Na tulos siya ka buok 20 ra kuno. Ja bago pang inipo. Ja among sunuban. Nagana man ta ko ganina magsunod ko kubasa og batong anda kay niya masag na kun sa day. Dang kamansi mo. Mansi naman. Kani, medya kilo nga sunod, balik 40. Makamingaw po nanginga ng utana guys, kaya sa una sa dito man ko sang lula, nagdako, das at bang sa hangbay sang lula, naidaking puno ag kamansi. Naamang gali mga hinog guys, mga hug, ag mga liso. Dalami ka dudeng agon. Lami pag sabaw. Sunaba na mo ron. First and foremost day guys, pasalamat dami sa among mapagmahal og pinanggaon nga mahal na mo natong taga namo sa kabaskog kanunay sa panglawas og tipsip mo kanunay kay makita-kita patapuhon sa katong excited pod makakita sa among little one pohon ug unsa mo ka excited ay mas excited pud ko kay matud pas ang amiga baby girl ko no na kuno ko'y kaaway. Nana kuno ko'y kaaway kay nana kuno ko'y kusog kuno mo rito bada na po. Bada kay pit kag simos. Nanay ur kay excited ka mo paut kay labaw pud silang gikas bukid pero wa pud sila magutan-utan ngani. Kay ba mo guys ris na nitapuan ni magutan. Si tatay may kugihan magutan. Pwede ko mutan. Kami nga ba sa paningani guys, ang lula sa una lami ka lumulutog ingani kay daghan ka jug lubi. Lami ay bahog sa luto. Guys, ang jud ko kakag nga na pila nakakatuig o nakakaon ko sa wa pa min na dimulis. Kay sa ati puray kay magluto man to anhin. Ingani ka man. Mabutas bahay niya ng kikan. Diag siya magluto laman kay sa gula ni jag bulinaw. Nakaswerte ra pod meron guys kay gato nas merkado paliton tag 40 lang kilo jagi sa kabuk kay sobra mag kilo mo pa 50 sa kabuk ang ra pod lutuon beta makami nga ba sa paning mga lutuonon sa bukid guys na sa ato maipo orang libre dari palitan ni mog mahalan jadi pa jud presko. Advance happy Valentine sa inyong tanan guys kinsa nang way ka balintong diha ari laman mo sa bahay kay pwede ra kunin jud dadan pa sa librehon lamang kunin jud. Valentine's na dahay ugma pohon kay kuan naman ron Pebrero 13. Mauna ni siya guys hugasan naman hiwa ni nanay. Tama na dyan po na sunod adlaw ning utanan eh. Nami ra ba dyan ning panagsara na ito makaon. Kuli butang. Gitak-ang na guys, giuna na maglunod agka ng lasaw bitaw nga sunob. Aga man kaldero na ang dako ah. Agkuan na mangilutuan nagdakang kaldirin kay wa may dakang kasirulaan sa sayang man pud og di makuan nagsunod ma short ba man ang dari na laman padto man dako kay rong daghag sabaw. So kay nalata naman ni guys pwede na siya ilunod og espiso nga sunod. Kay palaton man ni siya una sa lasaw.
Gilunod na ag espeso nga sunod guys, anja gibutangan na pod utro o panakot. Arong bag una pang panakot kay naman ti panakot gunsa sa ilaw. Arong mumot. Arong na napoy bagong panakot. Kay naila man tong panakot gunja. Unya pabukalon lang yato og karyot guys. Kaya arong ra may lagi niya arong gabi eh. Kasi pabukalong kayot. Agamang panimpla guys, salt and pepper to taste o gamay nga magic sarap. Bawal man magbitsin guys. Pwede na lagi nga. Takulog siya kunci. Manayapon na tanin dyo guys. Di mo kulo Kamansi o ginamo. Kaya mo ragnog sili. Unahan ko pa ganyan. Kalantanin nyo guys. Nanay, pagda po di anay. Hindi na punta yung tanan. Nay. Kamay na eh. Ma'am, dili ko. Ma'am, yun yung ayok. Hindi na punta. Nahuman na dyan mig panihapon guys. Karabi, murag arang ginukuray na mo. Ijahay mig pakpak sa liso. Pughadra po dyan kaadyo. Lami po ni sunab. Lami pagsabaw kay bago pa pang inipo. Presko pa ba? Basta kay kalimot lagi ko nahas ahangan. Bita. Lami dyan pa nagsara guys. Kanang nasa bukid ra ba. Hi guys. Manademig panihapon Manamig guys. kaon. Grabe dyan. Ara ng suga. Sakit ng tiyan kay kalabi magka-liso. Lami Lami po kadyo. higop sa baw. Lugar dala ko kaman sige siguro. Kaya kalikada. Sa nakadekada siguro. Mga po na sa katuig. Last ko nakakaon katong wa pa mi na demolis siguro mga 2019. Kaya gang silingan ato nagluto. Pero naglutuan naman pod pinahubas. Lami kadyo kay sabaw. Pinasabaw. Espeso guys kipabukaw ra ka alami kadyo lagi. Kanang inighigop nimo sabaw ka ba kay murag mga kanay sa kaugatan ba? Jawa pagkakalimot nimo kinsa ka. Ta guys, sa medyo panihapon na sa mga naas laing dapit sa Philippines o sa mga nasa laing nasod sa Mindanao. Kumusta to daghang mga mapagmahal nga follower diha sa Davao? Musta na mo ang mga diha sa Davao nga napiktuhan sa baha, landslide, linog. Sila kas Melissa. Pero Musta na mo diha tanan guys. Amping mo diha permi. na day may bagong ninglantaw guys. Shout out. Mascarinas 47. Sir, asa ka dapit aron sa kalibutan. Mascarinas 47 to Quebra Olim. Manay jang kuan sa jang ngan sa YouTube. Niingon si jang lami kuno nang nilunaw nga kamuti. Katong among gipamaos na naigahapon. Akala mo nilunaw nga pao guys. Kamuti mo gutong gikuan gahapon. Nilunaw dayo, walay ko kakaan. Kadiha buntag man to gudang agyanan. Nabalik ang mga utan guys kay gabi bis lami ta buntag anta dito. Anja kay wa mali ko na rig mga adlaw gabi ra man ko anja. Gabi ito nakapalit. Ganyan pa man pugong udto na kapalit og kuan ang mga taliudto. Kapalit og kamansi kay daman ni Soroy. Magkaban na pas drive po tricycle kay naman sila tulo aw lima kat kung kuno punuan kamansi ja munga
sayang ra ko pag di niya pamahagan kay mga lata ra, mga hugo may mo wa mo kunin muotan sila mga silingan. Man Kaya kay ka man si. baligya do ka sako, sus dali ra lagi na hurot. Tag 20 tulo ka buok, isa ka buok murag tag isa pud ka kilo. Dali ra ka na hurot. Ingon lagi sa sus kung nani padlaw di na ko mabiyahe. Kay halin na. Halin man ditso. Shout out di ay Ma'am Jocelyn Yo. Gigutom ko no siya sa sabaw nga among giluto das gahapon katong pitsay, udong og sardinas. Mao lagi ma'am. Pasabaw lagi kay arong magatasan. Gahapon nilagi luto guys, udong, pitsay. Nya mo pa yung mga ipanihapon, mo yung mga ipanihapon bihin nya. Mo pa yung baon ganja pagbiyahe. Kamahaw po niyo to. Ngayon po naisabaw ka ng guys kay baon luto mo bantak naman mugahi na medyo lamig ni sabaw kay mo kumo. Shout out po ni Ate Isabelita Bibas. Ate Let's, masaman mo tina na mo sa housing room te, nakabalhin na mo. Ma'am Berna Mendoza, hapit na gudi mo paabot pa. Amping lang sa kanunay, daghang kadong salamat. Amping po mo dihaw kasaman mo karon. Ate Luluman din, kumusta naman ka dihate? Ma'am Pili sa Taghap. Ate Lourdes Saladin. Bitaw ti buyag bitaw luhagan bitaw kaadjong naglabaw pas laki pod buyag bata luhagan kadto sa sud si pang sipa-sipa. Magbilitok-balitok guys. Kaya kuan lagi mura lagi ko Mura ba siya ka ng mga ba mutuyhan. Sige magluhag-luhag. Mura siya Tijan magtuyhan, magbinaw-bawg na din taon buyag. Nilubag-lubag siya siya. Diya Ate Pe Berano Israel da sa Jinsante, kumusta naman mo diha? Sa tanan-tanan, Ma'am Luncia Ayop, amping mo da sa laing nasod, ma'am. Sabi na sa among kanunay pod na mapagmahal na mga igsoon ni Kristo si Mons Sugster da sa Switzerland, amping mo kanunay da Mons. Ate Sherry Kahintong Ulrich, te amping pod da kanunay nalipay ko nga makatanong na kas gawa sa imong mga guardian kay aron malingaw na pud ka. Madto na laman ma-divert ag imong kamingaw sa buhol labi na ni nanay. Ang pulo man tati mao kira lagi sa nanay. Okay, ma'am. Ma'am Almalim. Ma'am Almalim. Amping na ma'am. Amping da kanunay ma'am. Ja maora pod to always praying and wishing na makita-kita tanin jo pohon-pohon. Aloy ang Ginoo. Ja shout out pod mi ni Ate Rosemary diha sa Cortez, Bohol. Excited na ang tanan sa paggawas ni Baby Ponpon. Excited na dyan, te. Kaya kulba basig asa ning liwat. Okay, Ginalyn Ibira. Jilalin Elibera, kung saman mo diha, ma'am, Elibera, asa man mo asa man mong dapita karon. Diyan ni Mammers and family diha sa Korea, ang pimpod mo kanunay, daghang kadong salamat. Maura man siguro to. Ay, napaday si Ma'am Elinita Molina. Karon ra jud na nabasag imong comment, ma'am. Pau giresitaan kag tambal sa imong mayuma. Wa pa man ko resitai, ma'am. Basig karon ni pohon inag makaluwas na pohon nag magpanganak. Kay murag di pa siguro ko angay maginom og tambal para sa mayuma. Kay naa pa man bata sa sud, mao may gingan ni doktor. Nga nandiyan na po na ma-proceed na po kasi ko ano makaluwas na po kagawas na sa baby luas Ginoo no update ra lamang ko ninyo pohon hanggang sa idagan daninghang mayuma Masal mapuhon guys, baby magawas na mapuhon. Merkulis kay sa baby balik na po may hospital kay magbasa sa result sa ultrasound ni Upaw. O unsay kuan result atong yang ultrasound kay wa man ko ang katong OB nga nag ultrasound ni Upaw kay ni nga man nga doktor ni Upaw mo istorya ni siya.
maong sa Webis pa nung mahibawan o kung sa'yo naka lukib atong maong resulta. Sulukid. Jahay po ko ni Sis Bernadette Beltran da sa Taiwan. Amping daha kanunay sis. Ma'am Nimia Puentes. Amping pod mo kanunay diha ma'am. Og karong Webis pon guys, may bawa na og di pa mugaw si baby. Karong Webis may bawa na og unsay Jay ko ani dagan sa maniupaw o manormal ba o ay vacuum kana sipsipon ko sa baby para magawas or cesarean. Depende na naman guys kung say safety para nilang duha. basta salig lamang guskitas ano. Basta makaya na normal ra jud pod. Kung kayahan na nga normal na niyo pa okay para kuan huwag kakulian sa lawas kay pirada na raba. Ya, moro tayo mong video ran karon guys. Salamat sa mga pagtanaw, paglantaw, Pagtimbaya, pagsunod sa among mga videos. pagsuporta og labi na sa pagmahal nga way paglubad. Labi na sa mga malamo ang mga kasing-kasing malamang kasing-kasing nga way puwas sa pagmahal namo og niupaw og sa among baby pohon atong baby pohon nanay kalingawan nanay makawasa kalaay ug kakapoy ay nanay hagwa-agwaon ug nanay magpauraray sa bakton. Mga tanan guys, salamat yung tanan o ganhira may katab. Kita-kits na naman po tapon sunod video guys. God bless you all always. Peace be with you Bye, always. guys. Bye-bye.